Wala, parang kalikasan lang yan. Yeah. Pag hindi mo pinahalagahan ng kalikasan, unti-unting mamamatay yan. Oh, may bunta guys. Punta guys. Oh, karong adlaw kay Manggumi ron. Manggumi mo rin guys. Oh, kuya ka mong mga banggitan niya kuan. Manggumi si Carlos Si Carlos Manggumi. Apit eh. Karon pa yung nanggumi. Ano yung gamit niya itong portasyon guys. Mag-bike kami guys. Bike kami. Tumis mga gumian ron, mga scanhan shop. Okay guys, adto nami guys. Bike kami guys. Guys, saka nami guys. Saka. Iya ka. Abot na mis kantidan guys. Si kanan shop ni sa diri guys. Mga sanina, mga sapatos. Na diri tanan. Mga sikanhan. Mayroong adlaw kay nag 50% off ron sila. Nag sale sila guys. Mga sanina. Guys. Mo nilang ko Andre guys. Tulo 1,000 Andre guys. Tulo ka buok 1,000 yen. Barato na kayo. Yan mga bag-o pa mo kayo lang okay okay dire mga scanhan mga bag-o pa kayo. Mga nindot pa kayo. Oh, kana short? Mapalit ako dire. Palit na ka? Kung iglain, pang kuan ba? Pang uran ba? Sige. Pili na magtulungan. Pakita mo din. Saat ka lagi. Sudah lapad na para dili bitaw siya mapilo. Problema na pala niya. Suod na to ani. Sod na problema ni. Ay mga pitakan guys, mga scanhan yung Nindot mga na color pitakan. nito. Kare nindot. Okay sa color. Ilan sa? Sandi dia ka to mahal on. Mas daghan to sod. Kanalos, kapili na ka? Ito mga daan. Mahal dito. Sano? Jordan. Ayun. Pila man na? Lapad. Ha? Dili? 4,000? 49. Ayos kino. Oh, nindot ka na eh. Guys, sorry, may pahit guys, kana pang trabaho nga sapatos guys. Barato ra. 500 yen, 800 yen. Ngayon guys, okay pa kayo ni. 500 yen isa.
Mga 200 kapin sa piso. 200 kapin rin sa. Alright, na kayo. Ato kami sa Pigkas guys, lain na po niya sa Canon Shop. Kami mapalit rin guys. Karon guys, patawag mi sa pick up ron. Wala may kapalit sa kandidan sa pick up na gusto namin mapalit ito. Namin sa pick up ron guys. Atri mga sanina, gyapon nila guys, mga sanina, mga relo, mga sapatos, mga tools. Ayo dulu los dim. Bahan guys. Ngita ko grillo guys, na pagbabae guys, sa akong mama guys. Kita ko grillo diri kuan. Siko 2008. Okay na kayo? Ano palitan guys? Guys, katong hilig yung camera, ano yung mapalit rin sa TikTok guys, may tagyan rin. Mga scanhan. Gani. Mahara ka na, pero wala siya ko andot. Lens. Palit pa kay lens na, mahal kayong lens. Mahal ba sa camera? Kana wala ba tayong lens? Dili ka, mabura siya. Ano mo rin mga lens yan? Oo, mga lens yan. Kasi palitan niyo mga rin. Sa yung plano, palitan niyo. Yung kano na. Pero built-in lang siya to. Pero nakuha pa ng kamera ha ito rin. Bukat kayo. Oy, kabayan! Kabayan o! Okay guys, kanan straight kapon guys. Kanan shop kapon guys. Kami sa kanan straight guys. Masota. Diyan ba? Boss, oo. Boss na companion 5. Ilan sa mga episode? May nagduhara ni. Mahal sa kina. Mahal rin bang boss? O sa duhara oh. Ang brand new 5? Oo, sa duhara. Pero mao gina yung set good. Oh, mo yung set duhara gid siya. Ang indot. Okay kayo, kaya kung mahal makangkuha na brand new. Mahal ba niya ni? Ang brand niya ni nasa kuan gid. Guys, kamaling ngayon, nakita sa boss ng speaker. Ang brand new ni 5 blackpad kapin. So, skanahan man sa presyo na kayo, sa duha na. Okay kayo. Mao yung gipangita guys. Sorte kayo nga ni Anhim eh. Nya, asa? O bakit yung basa? Pwede rin sa testingan. Pero wala na yung problema siguro eh. Kulang lagi ng accessories no. Ha? Kulang accessories. Wala accessories? Basta gilain. Ito ana-ana ba? Basta gilain ba? Boss, nindot ka ng boss. Companion 5. Ha? Companion 5. Pila? O sa duha. Ang brand new, 5 kapin ang brand new. O ka na din? Okay kayo din? Para ano yung mag-lower ka siya. Ito na part. 400 na po na ba? Nindot man sa kuhan? Dito siya ba no? Parang branded dito sa ba? Mga bag dito guys. Skanahan kita.
na nila paglihan. Ay. Scam. Okay. Scam ko no. Kaya abot na 5 tuig. 5. Abot na. Pwede pa nadalaw na may guli. George, ako na George. Awa George. Sige. Manawa na yung kaldero George. Ha? Huwag ka na yung paliton George. George. Pisi kayo. Pinipis na yung George. Pisi kayo. Guys, pataw na may uli guys. Tugnaw kayo Pagyan na guys. kayo napalit oh. Talo so puno na yung kuan. Tugnaw kayo. Ng bike. Tugnaw kayo karon. Yung bike kita napalit ron. Karon padaw na may uli kay hurot na mong kwarta. Layo pa kay biyahe. Layo pa sildo. Yeah, layo pa kay suldo. Mag-itlog. Itlog na may kanuunan eh. Guys, mauli na mi guys. Salamat kayo sa pagtanaw. Ito na taule. Oh, Bye-bye. Bye-bye sa mo. Bye-bye sa mo. Bye-bye. bye. Tutupot sa sunod guys. Thank you for watching. Okay kayo. Guys. Sorry, it's DJ.